Mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw, ining tungod karon ang sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. O gini karon ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasing-kasing nga magadapit ya kaninyo nga unta nining tungod karon na nakamo sa inyong tagsa-tagsa kanamutangan para mapatalinggan kini makamatuoran nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan mangkamaturan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga referensya nga gigamit, dili kini gigamit para himuong Biblia, kundi gigamit kini para dili sa pagsupak sa Biblia. O nining tungura among mga pagpangamusta sa tanang mga kaigsuonan. Labi na diri sa PBCM compound, kumusta sa inyong pagsunod o sa inyong mga pagsuportar para sa atong programa. Labi na sa mga kaigsunan sa kalilaing mga dapit, ngadto sa mga chapter president din adunay ilang pag-angkon sa mga radio station para maialagad kining maong programa. Kumusta kaninyo? O niini usab dili nato pagkalimtan ang atong mga paghatag sa binulan para sa atong PBCM Palace Reconstruction. O labi na usab sa atong pag-attender sa umalabot nga General Conference kay nga atong panagtigom sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka ugna, ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29 in honor of Master Tomas de Eugenio Sr. O niining tungod karon paila pa ang kauban pang Evangelista. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba, nangumusta kaninyong tanan, mga kaigsunan, ug ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o Evangelista. Kumusta usab kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. Ug aron sa pagpadayon, ihatag ko pa kamo sa pagpailapas sa kauban pang Evangelista o ministro. Kumusta ug maayong pagpabina usab sa gihapon kini ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Romero Mangalos magiguban usab kaninyo sulod sa katak na pagkatod sa mga kamaturan. O gingunini kita nga oras magkaigsunan sa inyong pagpatalingog nining 25 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao yung mabati ang programa mga langit ng landag sa kinabuhi. O ginhiling maong sigahan sa RPN Dixkio Teleregio Cagayan de Oro City mabati ang programa matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa antad na sa kahapon ug masubli kini sa adlaw Miyerkules ug Biyernes sa alas 10 ang takda sa Kabuntagon. Live sa Facebook mga kaigsunan ang programa ug makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa TV5. Og dinhi usab nining maong sibihan sa RPN Dixkidi Dipulog mabati usab ang programa matag adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 og kining maong programa gi-sponsoran kini sa ubang ministro Brother Samuel Montemayor. O ingon man dinhi usab sa usami sa DXEL Sharp Radio FM. Mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi alas 3 ngadto sa alas 4. Gidumalahan kini sa mga kaigsunan ubos usab sa pagatiman ug pagdumala sa chapter president Sister Perla Mansing. O ang among mga pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsunan nga nagasud-ong kanamo labi na dinhi sa tinipong bansa sa Amerika nila ni Sister TC Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson. Ingon man Sister Rizal Barbosa sa Moramos Graham o sa mga amakito na Hermias family, labi na ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. O sa patong ipanimbaya din sa Agusan del Sur sa Prosperidad si Ambrosio Berano and family o din sa San Francisco Agusan del Sur, Brother Democrito Badino. Dinis Botuan City, Brother Demetrio and Marina Hubay Campado. Dini usab sa Taguluan, Brother Jerry Kila. Katong igsoon, Engineer Brother Derwin Mangalos. Yun man siyang kapika sa kinabuhi, Sister Rosita Co Mangalos. Dini sa Claveria, Brother Froilan and Gina Facturanan Mangalos. Dini sa Lipa, Batangas, Brother JC Salazar at sa kanyang may bahay at sa kanyang buong pamilya. Sa mga chapter president nga nasunod sa PBCM compound, nila ni chapter president Alfredo Quiapo, Felix Narte, nila ni Paquito Onabia, o uban pa nga mga chapter president din na Jacinto Daguplo,
kalakip kamo sa among mga gipanimbaya o sa mga higala nato nga mga salesman usab nga nagasudong sa programa, kalakip kamo sa among gipanimbaya. O diadtong gusto magpadangat sa mga pangutana atong i-display sa screen ang numero mao kini sa inyong mga pagpangutana 0917-811-8882. Aron sa paghisgot sa tema mga higalag magkagisunan balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tungura karon mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsunan ang atong pagatun-an karon mo kini. Unsa ang PBCM? Part 2 kini kay ato nga ipadayon kay alang sa kasayran sa uban nga nahimong dautan ang PBCM ang imahe nini gumikan sa maong mga panghitabo labi na sa nahitabo kang Teopila Cabusas no nga nagtuo ang uban nga ang leader sa PBCM nga nabuhat sa maong gitawag og Crisanto Ercelia kay nisulod kuno si Master dito ang iyang espiritu gisaniban kuno. Mao man ay dakong binuang busa sa pagtukod pa lang daan ni Master sa PBCM. Dili kini parehas ni ining uban pod nga PBCM. Amo lang ihatag ang kalainan. Kaya doon naman po PBCM nga dili among PBCM kung i-shortcut man. Hain ba ang usa sa gitawag og PBCM pero dili na nato kauban o dili kini maong PBCM Brad Deber sumala sa angay mahibaluan sa mga katawhan. Oo. So atong pagbasahon rin unsay kahulugan ining lain nga PBCM atong i-display sa screen no. Mao kini ang P nila stands for Pasig. Dayon ang B Bible, dayon C Christian ug ang M for mission. Nga kung atong iusa Pasig Bible Christian Mission. Unya na ito diha Brad Deber. 1975. Oh, mo na kalainan. Pero sa pagpahigayon nini nga ang kada usa nini nga PBCM, unya ang atong PBCM bradron may kaugayong logo ug kini pud mo ilang logo. Tinuod. Ato gyapon makita bradron no. Okay. Kanos aba usab migula ang atong PBCM nga dili kining PBCM nga nag-una na nga ginganlan ni Brad Deber bradron. Okay, naka-display sa screen, Reverend, ang kahulugan sa atong pagtulunan PBCM. Mao kini, ang P stands for Philippine, ang B stands for benevolent, ang C stands for Christian, ang M stands for missionaries. Unya natukod kini founded ni adtong 1960 ECT. Oh, may timan-an nga PBCM dili katong gitawag og Pasig Bible Christian Mission Incorporated. Kundi PBCM Philippine Benevolent Christian Missionaries. Nakaron mao ni ang among gipakita nga kalainan og tungod ini among ipadayag nga ang giingon nila nga ang magtutudlo mo ni sanib gani daghan maning mga television network sa mga nangagi bradron. Kini nahitabo sa Agosto pa man ni bradron. Tinuod ka na, Rev. Agosto 26. 26. Oh. Nakaron ang pag-interview ni Magnum Manis sa gitawag og Magnum Radio, muy mo pamatuod nini kay ang iyang gi-interview si Charlie Manbradron. O atong pamation ang pag-interview ni Magnum Manis kung sadyang gipangutana niya si Charlie nga usa sa mga apo ni Teopila Cabusas mahitungod niining kang Crisanto. Kung tinuod ba ang atong magtutulo mo'y hinungdan sa kamatayon ni Teopila kay nisulod lugar kay bali ni Crisanto. Mayang ingon. Unsa Si ingon nanay kay niya? Unsa ingon niya balikat to? Unsa ingon niya sa imong nanay? ingon siya nga mahala daw si Kuan, si tatay kay si grabing sakripisyo. Oh. Kasi nanay kay bungol man di man kadungog. Di wala ka si nanay mga unsa yang di siya kawan magngangar bitaw. Ya, tipong siya Kuan, pangutano na po kinsa imong master, may man si nanay nga si Master Tomas Diwinyo Senior, mana man din si Santo nga di man na mao wa ka kaila
kinsa imong master, may man si nanay nga si Sir Tomas D. Winyo Sr. Mana man din si Santo nga di man na maawa ka kaila. Oh. Mana rin tong mama ni Santo nga ila-ilaha lagi kung kinsa si master. Mm. Nya pagkasal yun, kailan na kanako na yung musigang matang Santo, mana din sa nanay nga wa lagi Santo. Amo tong iyang platahon. Kaya di kaila sa iya. Okay, di kailang master lagi. Ang iya tantong gusto nga ilingon nga kinsa siya iyang itabag dapat ato ikaw si general ana Magsayar ko na master lagi daw. a master kay kung kaingon Oh. na punta siya di unta siya ihawon. Oh, dili. Atong napamatian mga mahal namong tigpaminaw nga gipangutana ni Magno Manis si Charlie about sa kang Crisanto. Nagbilin pa si Crisanto og sulti lugar kay bali nga mahala daw si tatay daw kay kanini ang ibutang tangan ana sa kahingkuron ana. Unya kini pud daw si Teopila Cabusas lola ni Crisanto ibali hasta ni Charlie kay mga apo man ni sila. Kini ni ang bungol-bungol kuno ni si Teopila Cabusas pero sa diyang gipangutana kinsa may imong gituuhan niingon man si Teopila Cabusas nga si Master Tomas D. Eugenio Sr. Di man anato nga ang nagsanib magka niya si Master ni Sulod na nganong sa diha nga mutubag si Teopila Cabusas taliwala nga giing nagbungol mura man hinuon si Crisanto Bradrone Bradeber Bradronal og may bungol Tinoon ka na. kay ang tubag ni Teopila Cabusas nga si Master masuko man siya dili man na mao di giotro kinsa may imong master ay kibali nga tuuhan balik gyapon tubag si Teopila Cabusas sa mao gyapon nga si Master unya matod pa ni Charlie mangulata man si kini ang Crisanto kay dili man kuno na mo'y mao gani niingon pa ang iyang inahan ni Crisanto nga ila-ilaha lagi si Master dili ba nato maklaro mga kaigsonan mga mahal namong tigpaminaw nga kun ang among magtutulo mo'y nisanib diha ni sanib kang Crisanto pabor na unta to kay ibutang takunuhay nga musunog di si Master namo og dili mutuo na nga namang pabor man sa pagtuo sa among magtutulo nga nahimong nisulod diha sa kang Crisanto pabor naman ta to kay mao may gipangutana niya kinsa imong master itubag mas Teopila Cabusas kasi Master Tomas Eugenio Sr. Nganong masuko man siya nga dili mao kini dili pa batinaw alang kaninyo busa makadaghan na mo gipakita nga dili man kami nag-interview nini aron among tuluan nga inga naa pagsulti Crisanto nga inigar nimo nga di man na mao kay aron masave lugar si Master mo kana ang among question diya sa mga nagpatalingog sa mga balita nga mo bitang moingon mi nga di na di ay mo ka mao mamati ilabihan na po di ay ninyong buluka kaklaro ana mo na nga dili gyud may tabo nga si Master ni sulod diha kay samtang sa makigsulti pas Master namo siya ang usa ug walay lain ang PBCM founded in 1967 sa pulong pa lang nga gipangutana nato unsa ning PBCM magtug-an na balikan nato sa kinatibuk-an unsa kining PBCM kay ganina Brad Deber Philippine Benevolent Christian Missionaries man sa kinatibuk-an yon. Oo, so ato i-display sa screen red kining kahulugan ni ining PBCM. Mao kini PBCM Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Busa klaro kay red nga sa atong nabasa naay pulong diha nga Christian ug ingon man usab naapoy pulong mercy. Pero ato sang unahon sa pagsusi reb, ang pulong Christian dayon isunod lang nato ang mercy. Unsa ba ang kahulugan usa Brad Deber sa pulong nga Christian nga maoy gihatag nga pangalan
sa atong pagtulunan ni Master nga kini mao gani magtug-an nga dili gyud mahitabo nga makabuhat ang membro sama sa gihimo ni Crisanto Ercelia og sa iyang mga anak og sa uban pang mga apo ngadto sa ilang inahan o sa ilang apuhan. So mogamit tag referensya rin kining the Merriam-Webster Dictionary since 1828 o Merriam-Webster Dictionary. Mao kining gihatag nga definition nining pulong Christian. Nagaingon ini, one who professes belief in the teaching of Jesus Christ. Nga kun sa Bisaya, usa nga nag-angkon nga nagtuo sa pagtulunan ni Hesus Kristo. Di nakita nato nga usa dinhi ni nga nagtuo kanang pulong Kristan sa pagtulunan sa atong Ginoong Kristo mo ning gimuntar ni Master sa pagpangalan ining pagtulunan na. Usa pa ang uban nga kahulugan sa Christian Brad Diber kay pabor naman yung para ipakita nato nga kung kini man mao ang kahulugan ug maoy pagmugna ni Master nini kung ang taon gipakita niya nining pangalana sa pangalan pa lang nato naa na diha ang pagkamatarong kay mao kini ang buti pasabot sa pagdala nato sa maong usa sa word diha nga Christian. So ikaduha na tong pre-barid mo gamit tag referensya kining the New Lexicon Webster's Dictionary Volume 1 mo kining gihatag niining pulong nga Christian. Atong i-display sa screen diha sa page 175 mao kini ang gihatag nga definition sa mao nga referensya natong mabasa. Christian nag-ingon ini, a Christian is a person who believes in the doctrines of Jesus and acknowledges His divinity. Nga kung basahon nato sa Cebuano nag-ingon ini, ang Kristohanon usa ka tawo nga nagatuo sa mga pagtulunan ni Hesus ug midawat sa iyang pagka-Dios. Okay, taon mo sa pagmuntar ni Master mga mahal nga tigpaminaw magkaigsunan sa pulong Christian. Usa day kini ka tawo nga gitawag og Kristohanon nga nagatuo sa pagtulunan ni Kristo ug nagaila sa iyang pagka-Dios. Sa ato pa sa pangalan lang daan dili namo napanalipdan na nga dili gyud ay may tabo. Katong nahitabo nga inyong giuna-una nga si Master maoy nagpahigayon ni ato nga gisaniban si Crisanto. Kay kung pangutan-on si Crisanto di man mao si Master ang iyang pag-expect dito kang tipila kabusas kay kinsa man daytong mastira nga nisulod niya nga sa diyang ansiran ni tipila di man kuno tumao mo bitan nang niingon ming kaluha dito ni Master na delain unya kung kaluha pod parehas de pod sila ngalan di kung parehas og ngalan di moingon unta siya nga katong isa moingon tas Crisanto di man gid siya mosugot kay di gid ay tumaoy ngalan nga Master nga ipa-answer sa iyang apuhan diya sa iyang pangutana nanganong si Master man mo inisanib niya pabor naman to kang Crisanto nga dili niya sunugon si Tipila kay nagsugo makas Master nga sunugon niya kung dili mo tuo kang Master. O, di ba makita na to? Nakaron, ang pagpatawag na mo Kristohanon kay usa gawas nga nag-ilami o nituumi sa pagtulunan o doktrina ni Kristo, nag-ilapod mi sa pagka-Dios. Karon, sa pag-Dios nato, Brad Ronald, sa atong Ginoong Hesukristo, ni Dios bata tungod kay walay mabasa? May Diyos gyud tareb tungod kay naay mabasa sa Biblia. Og ang priba atong pagabasahon natay Biblia nga ang buhing pulong atong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 8 ingon ini ang atong mabasa. Ayaw gayud kalimti nga ang kahibulongang kamatuoran nga si Hesukristo nagpakatao diha sa banay ni Haring David og siya Dios sumala sa kamatuoran nga nabanhaw siya gikan sa mga patay. Busa ang atong
pagtuo o pag-ila nga si Kristo Dios nakabase o nakasandig diay sa Biblia, Brother Ronald. So mala sa imong nabasa, di ba? Nakabase gyud sa Biblia rib ang atong pagtuo, atong pag-ila ni Kristo nga Dios. O, busa, kung nag-ilami nga si Kristo Dios mo na kahulugan usa sa gipakita sa New Lexicon Webster Dictionary sa Volume 1, page 175, magpakita di ay nga dili di ay may magbuhat og dautan kay nagsunod sa pagtulunan o doktrina ni Kristo. Nakaron, tungod niya na ang pag-ila usab sa makatawan diri kanato base sa Biblia, aduna usab kitay ilhanan nga timri nga gidala sa pagtudlo ni Master diri kanato, Brother Donald, nga ang timri nato mao ang Espiritu Santo kung hubaro na sa pagdala nato. Kay kung magdala ta sa timri sa pagtudlo ni Master, ato man pun nga ipapahayag sa mga tao nga kung naa ka na ng timriya sa pagtudlo ni Master, dili po ka magbuhat og pagkadautan. Sa Priba, Brother Ronald. Aniya ang puribarib, aniya tay Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Dinhi sa nakasulat sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 19 ingon nining atong mabasa. Apan ang malig-on nga patukuranan sa Dios magapabilin sa pagbarog nga nagadala ni ining marka sa timre nga nagaingon ang Ginoo nakaila sa mga iya ug ang matag usa nga nagapangaliya sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya sa pagkadautan. O di klaro nga ang malig-on ay patukuranan sa Dios magpabilin sa pagbarog nga nagadala sa timbre nga nagaingon. Tungod kay may timbre man nga gidala, aduna di pagon nga kinahanglan siya nga magabiya sa iyang pagkadautan. Kung naa ka naan ng timriha. Sa atong panahon, sa pagpadayag, Bradron, kay di man nila mahibawan kung dili nato itugan ang timbre. Unsa na ang matanga sa timbre nga kung naa sila niya ng timriha, kinahanglan magbiya sila sa pagkadautan. Ang timbre rib mao ang Espiritu Santong ipasabot. Og basahon ako dinis Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, ang pahayag ni Apostol nga si Pablo sa Episo kapitulo 1 bersikulo 13. Ingon ini ang atong mabasa. Pinagi kaniya kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo. Og matud pa og sa nagpanuo na kamo kaniya gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa, ang timbre di ay nga isip ilhanan nga malig-ong patukuranan sa Dios nga magapabilin sa pagbarog nga nagala sa maong marka sa timbre, sumala sa nabasa kaganina sa ikaduhang Timoteo 2:19, timbre nga kinahanglan pod nga kung naa ka ni anang timbriha magabiya ka sa pagkadautan. Timbre di ay sa Espiritu Santo o kanang timbriha para na sa ikaluwas sa mga tao. Nakinsa man ang nagdala ni anang matang sa timbre, Bradron, para mahibawan sa mga tao nga kini ang timbre na sa Espiritu Santo para sa kaluwasan. Ang nagdala ni Ana, Reverend, og mo pahibalo ni ng timbre para sa kaluwasan nga mao ang Espiritu Santo, mao ang mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinaagi na sa Espiritu Santo. Ang prueba usab mga basahon ko dinhi sa Biblia may tatak nga Seventh-day Adventist Church nga Biblia sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 ang akong pagabasahon. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalon na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong ug kun kinsa ang mga katawhan niini nga katumanan rib mapasirgabuhon kita nga muangkon nga kita niini kay aniyaman kanato ang ilhanan og bulaton kay kita man lang ang nagwalis mayang balita pinagi sa Espiritu Santo. Busa, kana ang usa sa mga ilhanan nga gitudlo nga pagtulunan o doktrina diri kanamo nga gitudlo ni Master. Busa, amo pong gipaden ang pagpanulo. Di pa nabasa aking nanlan magabiya sa pagkadautan. Hindi kung tinuod sila nga membro sa PBCM, di gida nila na mabuhat. Pero kay break away naman sila, nihawa na sila
sa pagtulon ang PBCM, maong naingon ana sila. Kay ang kahulugan sa Christian, ato nang nabasa. A Christian is a person who believes in the doctrine of Jesus and acknowledges His divinity. Matinaw nga, usa ka tao o Kristohanon nga nagatuo o nagsunod sa pagtulunan ni Hesus Kristo o nag-ila siya ang pagka-Diyos. Pagtulunan ba ni Hesus Kristo nga manunog kang tao? O, hunaw-hunaon mo. Mo ka na ang gihatag ni Master nga pangalan din na mo. Isip dipinsa na daan sa maong pangalan nagtugan diana ang katarong sa pangalan pang namo. Apan kun ang pangalan diha nagtugan sa pagkamatarong, ang tao man mo'y mubuhat sa pagkamatarong, pero gimuntar ni Master ang mga ideya sa mga kahulugan na gibasihan og mga referensya to prove para dili gyud makabuat og dautan. Busa si Master lugar sa pagpanudlo ani, musulod na lang siya sa laing tao, dito na hinon siya magtinunto. Sawa pa siya musulod sa laing tao, tugutan ta, nagtudlo siya ni ini, busa gani nahibaw ana mo ning katarungan na kay gikan ni niya. Nangasulit na hinon sa diyang nipahulay na siya. Busa kana ang nagpamatod nga dili di ay mo'y mao kana sumala sa ato ng mga nabati. Na taliwala nini nga kung atong nabasa ganina ang ikaduhang Timoteo 2:19 nga ang malig-on nga patukuranan sa Dios nga magapabilin sa pagbarog nga nagadala sa among marka sa timbre nga nag-ingon ang Ginoo nakaila sa mga iya ug ang matag usa nagapangalya sa ngalan sa Ginoo aduna day pagpangalya kinahanglan pod magabiya sa pagkadautan. Nya ang marka sa timbre sa ato nang nabasa mao man ang nakasulat sa gibasyan sa Episo 1:13 maong Espiritu Santo. Unya mao man ang kaluwasan nato. Kung basahon nato ang ubang hubad, Brad Ronald, katong gibasa nato nga sa unahan ang ikaduhang Timoteo 2:19 nga gibasa nato kaganina pod sa 70 Adventist nga Biblia nga pabor nila ang ikaduhang Timoteo 2:19. Sa ubang hubad giunsa na kana instead nga timbre nato ang Espiritu Santo, hain pa ang ilahanan nga timbre gihapon ka nato. Ani arib atong pagabasahon sa laing translasyon kining ang buhing pulong. Dinhi gyapon katong gibasa to ganiha ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 19 ingon ini atong pagabasahon. Apan ang kamatuoran sa Dios mibarog nga lig-on sama sa usa ka dakong bato og walay makatayog niini usa kini ka bato nga patukuranan uban niining nasulat nga mga pulong. Ang Dios nasayod kung kinsa kadtong mga tinuod nga iya ug ang tawo nga muangkon nga siya usa ka Kristohanon kinahanglan dili gayud magbuhat sa mga daotang butang. Oh, kitaon mo. Sa ubang hubad nagdala sa maong timbre nga sa gihubad na timbre sa Espiritu Santo kanang naa sa 2 Timoteo 2:19 sa 70 Adventist nga Biblia. Paggibasa nato unsang timbre sa Episo 1:13 timbre nga maong Espiritu Santo. Pero sa ubang hubad sa ikaduhang Timoteo 2:19 sa gitawag og Biblia nga ang buhing pulong nagpatinaw nga Kristohanon na diha kalakip ang Kristohanon nga mo'y timbre nga sa English na Christian. Nga kung moangkon ka nga Kristohanon diri lugar sa PBCM, kinahanglan magbiya ka sa pagkadautan. Kinsa mang PBCM nga nag-ingon siya Kristan o Kristohanon, kung anaa siya nagabuhat pa sa pagkadautan, wala mo fit kaniya ang maong pangalan. Busa puriso nga gidoktrina ni Master kining matang sa pagtulunan sa kaubaran nini para masilsil sa kaisipan sa mga nahimong membro nga dili ka nahimong membro nini nga nawad-an ka sa tinuod nga lektura, gilektur na daan diri. Busa mo kana ang prinsipyo na gawas pa niya na kining among PBCM nga sa kinatibuk-an na makita nga Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Association of Mercy na ay mercy usa ka pundok unsa man day ng mercy. Mercy, Brad Deber. Sa kahulugan sa maong mercy, unsa ang pulong
nga mercy nga sa kinatibukan nga nalangkuban diya sa atong ngalan sa atong maong pagtulunan. Okay, Reb, sumugamit na po tag referensya, Reb, kining Damirayam o Miriam Webster Dictionary since 1828. Mo kining gihatag nga pulong ining mercy. Nagaingon na niini. Inclined to treat other people with kindness and forgiveness. Nga kun sa Bisaya, nahilig sa pagtagad sa uban nga mga tao uban ang pagka mabination ug pagpasaylo. Oh, nakita nato nga mahilig di ay sa pagkamabination sa mga tao dito sa uban lugar. Unya gitawag pagyud og kining sistema nga anaa ang pagpasaylo. Oh, nakaron. Sa uban namang paghubad, Brad Deber. So ikaduhang hubad, Reb, katog hapon nga video ato lang ipadayon sa pagpa-play, no, naa dito makita ang ikaduhang referensya nato, Reb, kining Cambridge Dictionary. Mao kining gihatag nga pulong ato lang ipa-play, makita na nato diya sa screen ang gihatag nga definition ining mercy. Nagaingon diri, mercy, noun, na diri, kindness, sa Bisaya pa, kaluoy. Na paggihatag yapon ni Master ang pulong nga mercy diri sa among pagtun-an, pagpakita nga adunay pagtagad sa mga tao, adunay mabinationg pagtagad, ha? Og anaa ang pagpasaylo, og anaa ang kaluoy. Na kung pananglitan kato siya PBCM, mufit na unta niya ang kaluoy dito kay iya panadaan nga lula. Ang uban nga nagpalibot iyang mga anak, naunsa man ning mga anak ka og apuha nga musunog naman sa ilang lola, nga wa man tudloi ni Master nga ang pulong mercy di na mercy himuon nang mercy nimo. Unya gituluan gyapon sa kahulugan ni ana nga naang pagkaluoy ug ang pagpasaylo kung daw ugaling nakasala man si Teopila Kabusas kay di mutuon ni Master, di tagag pasensya, di kay sunugon na lang. Pero naunsa ba nga mo paborpod kay mao makay ni sanib, mao makang espirituhan ni Master ni sulod di kang Krisanto. Busa sunugon si Teopila og di mutuo, na nituo man siyang Master, nganong di man tumao tong Master kay kinsa man dayong Master. Kay siya na siguro og kinsa pa itudlo. Oh, di ba matinaw ang mga pagpahayag sa mga ministro sa PBCA, mga mahal lamong tigpaminaw. Ikaduhang punto, nakasulat ba sa Biblia ang atong usa sa mga word nga mercy nga ipakita day nato ang kaluoy o do na bay kaparis niya ng mercy kung ibasita sa nakasulat sa Biblia kay ang pagtugon ni Master Brad Ronnie, Brad Deber, Brad Ronald, kinahanglan man nga isandig sa maong pagtulunan ang atong baruganan kay nakasulat man kana sa gihatag ni Master nga basahon nga balaod sa misyon sa pahina 14 balaod 9. Gipakita ba, Brad Deber? Naareb atong pagabasahon sa Biblia nga King James Version Holy Bible kining English, Reb, atong pagabasahon dinhi sa Psalm chapter 85 verse 10 ug mao kini ang atong mabasa. Nagaingon ini, mercy and truth are met together, righteousness and peace have kissed each other. Nga kun sa Bisaya, ang kaluoy ug ang kamatuoran na nagkatagbo, ang pagkamatarong ug ang pakigdait na naghinalukay sa usa ug usa. O di matinaw mga mahal lamong tigpaminaw, Brad Ronald, Brad Deber, nga ang pulong di ay nga mercy o ni ang gitawag ang kaluoy. Unya magkauban daw na ang kaluoy ug ang kamatuoran. Kay lisod man pud og sa Biblia wala sa kamatuoran, bisan pag naa kay kaluoy kinahanglan gid ay sa pagtulunan sa Dios o sa mga katawhan nga mangita nga kung naa may gitudlo nga kaluoy kinahanglan naa pud kas kamatuoran. O gawas nga naa kas kamatuoran, naa pud diha ang pagkamatarong. Ha? Unya ang pagkamatarong og pakigdait sa English na peace
sa ubang hubad sa Cebuano pakigdait kalinaw o kahusay sa ato pa managhinalukay na abay maghalok nga taglayo ay mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsonan. Ang paghalok magdikit gina. Busa kung isgutan ta ang pagkamatarong o nga maghinalukay diya sa kalinaw o pakigdait, dili di ay kay magubot pero sa ilang gibuhat. Imbis kalinaw, nagubot na inon ang radio station o ang mga television network sa ilang himo nga pagsunog. Unya, imbis pagkamatarong, tungod kay mauna ang kahulugan nga nung nagpatawag tag Kristohanon labi nagmoangkon ka, magbiya sa pagkadautan, kay kinsabay tawgon og matarong. Dili katong mga nagabuhat og dautan. Di naunsa naman hinuuna. Busa nakasulat sa Biblia ang mga pagpanudlo ni Master. Busa kini ang among gihimo nga pagpadayon sa pagpanudlo. Sa atong nabasa nga ang pagkamatarong ug ang pakigdait managhinalukay. Mao ni ang kamatuoran nga gitawag nga ang kaluoy ug ang kamatuoran managkatagbo sa ato pasugat gina. Mag-usa kay magtagbo man. Ug ang pagkamatarong napod ug ang pakigdait o kalinaw maghinalukay sa ato pa dikit yun kung kami nag-ingon katumana unsa mang matanga gikan sa pagkamatarong nga gitudlo ni Master og pakigdait nga gitudlo Bradroni haing pakigdait na kita karon ingon nga ang pagkamatarong og pakigdait magkahinalukay na. Kung hain na nga pakigdait, Reverend, diha na sa Espiritu Santo ka na. O ang basahon ko sa Biblia nga may tatak Seventh Adventist Church dinhi sa pahayag ni Apostol nga si Pablo sa Roma Kapitulo 14 versikulo 17 ingon ini nga atong mabasa. Kay ang gingharian sa Dios dili kalan-on o ilimnon kundili pagkamatarong og pakigdait ug kalipay diha sa Espiritu Santo. Busa ang matang na sa pakigdait nga gidala namo mga mahal namong tigpaminaw nga na ang pagkamatarong og ang pakigdait o kalinaw maghinalukay ang pakigdait na diay og kalipay diya sa Espiritu Santo. Naa kami sa pakigdait og kalipay na diya sa Espiritu Santo. Og kay ang pakigdait maghinalukay man gikan sa pagkamatarong gitudloan mi nga dili pagdinautan ana ang pagkamatarong mudikit na magkahalok sumala sa kalinaw o gitawag og pakigdait nga diha buhaton sa pagkalipay sa pakigdait o kalipay diha na sa Espiritu Santo. Pero sa panahon sa mga apostol sa atong Ginoong Kristo, Bradonan, unsang matang sa pakigdait nga anaa kanila? Ani areb atong pagabasahon ang puriba natay Biblia nga mayong balita Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales dinhi sa nakasulat sa Buhat Kapitulo 10 versikulo 34 ilapos na to sa 36 ug ato lang ihugna-hugna ang atong pagbasa. Ingon ini nga atong mabasa. Si Pedro miingon, karon naila ko nang ang Dios walay pinalabi. Unya sa 35 ang mahadlokon kaniya og nagbuhat sa matarong iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit. Atong ipadayon sa 36. Nasayod kamo nga gipadala niya ngadto sa katawhan sa Israel ang mensahe sa maayong balita sa pakigdait pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Busa sa panahon sa mga apostol, sa atong Ginoong Kristo, mga mahal nga kaigsunan o mga mahal lamong tigpaminaw, angay mong masayon, nga ang mensahe sa balita nga gisugilon ni Apostol Pedro sa ato nang nabasa o sa gibasa ni Brad Ronald, mensahe sa pakigdait sa mayong balita may tungod sa kang Kristo. Samtang ang amo, mensahe, uwali sa pakigdait o kalipay, diha na sa Espiritu Santo. Sa ato pa doon ay kalainan. Pero atong ipangutana, Brad Ron, nga naman nga ang maong mensahe sa balita mahitod kang Kristo, nga giminsahe sa mga tinunaan sa atong Ginoong Kristo, magkalahi naman sa mensahe nga atong gigamit, nga mensahe naman o pakigdait naman sa
balita sa kalipay nga diha na sa Espiritu Santo. Okay, manindot katubag ang atong ihatag tungod kay manindot man pud ang pangutana. Ani ko mobasa gyapon sa Biblia nga gitawag maayong balita Biblia kon Biblia ang Katoliko nga adunay imprimatur Julio Cardinal Rosales sa pahayag ni apostol nga si Pablo. Sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 ingon nini ang atong mabasa. Kaya ang atong kaalam og dinasig nga mga mensahe dili hingpit apan ko nang hingpit muabot na kadtong dili hingpit mawala. Busa kay ang ilang mensahe sa pakigdait sa balita may tungod man kang Kristo, kung ngano nga adunay kalainan na sa mensahe sa pakigdait o kalipay diha na sa Espiritu Santo sa atong bahin bradon, tungod kay ang mensahe di ay nga anak kanila, mensahe sa balita, dili pa da ito mao ang kahingpitan ba doon? Og kadtoy mawala. O, mawala pa tong sistema sa mensahe sa pakigdait sa balita nga Kristo. Nya karon, kay doon na may hingpit na nga moabot nga mensahe, brethren. Pagka ang hingpit moabot na, angay ba ang tao magpabilin sa gitawag og mensahe nga dili pa mao ang kahingpitan? Manindot gyapon nga pangutana busa atong ihatag usab ang manindot nga tubag ug ani kumukuha sa pahayag gyapon ni apostol nga si Pablo kay siya man mo'y nagpahayag nga anaa kanila ang mensahe apan matud pa niya mawala kay dili pa kadto mao ang kahingpitan. Sa maura gyapon nga Biblia rib sa Biblia nga may tatak maayong balita Biblia kon Bibliang Katoliko adunay imprimatur ni Julio Cardinal Rosales ani ko mobasa sa Hebreo o sa Hebreanon kapitulo 6 versikulo 1 ang giingon nga atong mabasa. Busa magpadayon kita diha sa hingkod nga pagtulunan og dili ta magpabilin sa unang ang sa mensahe nga Kristohanon. Matinaw mga kahigalaan og mga mahalamong tigpaminaw, ngano di ay katong sistema sa mensahe sa pagkigdait sa balita nga Kristo, nganong wala na kami ni anang bahina para masayod mo? Kay katod ang mensahe, dili pa da ito mao ang hingpit katong mensahe sa pagkigdait sa balita nga Kristo. Mawala pa to kay pulihan pa to. Unya kay moabot man nga hingpit nga mensahe, sumala sa nabasa, kung balikan ta ang pagbasa, pagbalik ang Hebreanon 6:1, atong makita mga mahal namong tigpaminaw, ingon nini ang atong mabasa. Busa, magpadayon kita sa hingkod nga pagtulunan. Gitugo na daan nga ipagpadayon pa di ay kita sa hingkod nga pagtulunan. Ug dili ta magpabilin sa unang ang sa mensahe nga Kristohanon. Sa ato pa, dili pabilinan kay dili pa man mao ang hingpit kanang mensahe sa pakigdait sa balita nga Kristo nga gitawag og mensahe nga Kristohanon sa pagbalita nga Kristo. Busa giingon magpadayon kita di sa hingkod nga pagtulunan. Katong atong pagpadayon atong atubangon katong hingpit nga sistema sa mensahe, bradon. Tinuod. Pero unsa mang matanga sa mensahe, bradon, nga dili pa mao kadto ang kahingpitan, mawala pa kay may mupuli ni adto busa gani dili pabilinan. Mao kini ang mensaheng Kristohanon ug mao ni ang ilang giwali. Subot ipasabot ang mensahe nga Kristohanon nga naa kanila gisplikar ni Pablo dili hingpit ug mawala, mao to ang paagi sa pagwali sa ngalan ni Kristo. O ang pre-baril basahon ko gyapon sa Biblia nga may imprimatur ni Julio Cardinal Rosales kining gitawag maayong balita Biblia. Ani ko mabasa sa pahayag ni Pablo sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 gingon. Busa ang pagtuo naggikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe mao man mensaheng Kristohanon. Ana kanila piningon ni Pablo dili hingpit ug mawala. Ug ang mensahe naggikan sa pagwali kang Kristo. Busa matuod nga sila Kristohanon bradon. Pero gitagna nga ang ilang pagka-Kristohanon nga mensahe sa pakigdait sa balita nga Kristo dili pa to magpadayon kay dili pa hingpit. Mao ni ang mawala pa. Baka mahal lamong tigpaminaw. Puriso nga kung mawala man ang pakigdait sa balita kang Kristo kay dili pa maong kangpitan, naunsa naman nga matang sa mensahe ang dawaton sa tao, mensahe sa pakigdait nga matang Brad Ronald. Mensahe diha na sa Espiritu Santo, pakigdait diha sa Espiritu Santo rib. Atong balikan pagbasa ang gibasa taganiha ang Roma 14:17 dinhi sa Biblia nga may tatak SDA kun Seventh Adventist Church. Ingon ini ang atong mabasa.
Kay ang kingharian sa Dios dili kalanon o ilimnon kundi pagkamatarong og pakigdait og kalipay diha sa Espiritu Santo. Busa mo kini ang kalainan na sa among panahon nga gidala namo ang pakigdait o kalipay diha sa Espiritu Santo. Tibanan nato nga ang pakigdait sa laing huban na kalinaw. Ug sa ato nang nabasa kanina nga ang gitawag og pagkamatarong og pakigdait maghalukay. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magkatagbo. Sa ato pa kung naa ka niya ng kaluoy mercy. Naa ang kamatuoran pod naagyat pon kanya na. Matang sa pagkamatarong naa kay kahulugan kung moangkon ka nga Kristohanon ka sa English Christian. Kinahanglan mobiya ka sa sistema sa mga matang nga dautan kung unsa imong nahibaluan. Nya ningo ang pagkamatarong ug ang pakigdait maghinalukay ug ang pakigdait sa among bahin mao kini ang pakigdait sa Espiritu Santo puli sa pakigdait sa mensahe sa balita nga Kristo. Dili kami nagwala-wala niya na sa unsa mang bahina nga kami nahimong dautan sa pagtanyag nining pagtulunan nga gibili ni Master kanamo diha sa ngalan sa among pagka-PBCM. Dili ang pagka-PBCM nga Pasig Bible Christian Mission. Kaya ang ilang gibalita Kristo. Samtang sa Biblia mawala pa ang wali nga Kristo. Mahimo na ba pud ming dautan kung nag-ingon mig mawala ang wali nga Kristo? Parehas na ba sa kadautan sa panumangil na si Master mo'y nagsanib ang espiritu ni Master mo'y nagsugo nga mapapasunog si Teopila kabusas? Pag sumada pag question, di man lagi. Kaya di man kuno mao si Master Tomas din Senior ang ipangutanan ni Crisanto nga kinsang master imong gituhan. Di pabor na to. Anong masuko mas master? Nabugok na lugar si master sa pagtudlo niya doktrina nga tinahanglan siya tuuhan sa katumanan sa Espiritu Santo niya manunog na hinon siyang tao. Nagpatinaw lamang nga dili si master mo'y nisulod ni anang Crisanto Hercelia. Na karon kay pakigdait naman sa Espiritu Santo, siyempre doon ay modala niya na aron mahibaluta. Kaysa ang modala gapon sa pakigdait na sa Espiritu Santo, bradon Okay, balikan nato sa pagbasa, Reverend, ang unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 12 sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Basahon na to, ang pahayag din ni Apostol nga si Pedro gingon, o kanila gipadayag nga dili silang kaugalingon, kundili kaninyo na nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo. Pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit, mga butang nga nini ang mga manulunda nangandoy sa pagsud. Sa ato pa mga tao bradon nga ang bulaton Magwali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. mao kining pakigdait na sa Espiritu Santo. Ang katumanan wala lain kita kana nga mga ministro sa pagtulunan sa PBCM, Reverend. Matuod kay kita man ang nagpasabot ug nagwali bradon. Pero sa pagtulo ni Master Rere kanato, bahin kung hisgutan nato ang amahan ug ang anak, nahiusa na diya sa Espiritu Santo. Og kay nahiusa man diya sa Espiritu Santo, ang katumanan mao nga atong magtutudlo. Gani bisan pa ang Iglesia Katolika, admitted sila nga ang amahan ug ang anak nahiusa diya sa Espiritu Santo. Sato pa naapod kanato, naapod kanila. Pero ang dili mauyonan, di lang sila mauyon kasi Master may katumanan sa Espiritu Santo. Di bali. Kaya ang atong punto diha, nga ang amahan ug ang anak naiusa diha sa Espiritu Santo. Hain ang pagpatinaw nini nga bisan sila ni dawat Bradiber. Ikining ilang Biblia rib, kining Kristohanong Katilingban, edition Katoliko Pastoral, litra por litra, nga mabasa nato nga ang amahan ug ang anak diha na nahiusa sa Espiritu Santo rib. Dinhi sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 9. Unya, idiritson lang nato din hirib sa footnote. Mo kini ang atong mabasa. Nagaingon ini. Buot. Muhatag ang amahan sa iyang kabalaan o kalipay sa iyang mga anak. Buot siyang mubugkos nato sa iyang ngalan aron mahiusa niya. Sama nga ang amahan o anak nahiusa sa Espiritu Santo. Di ang amahan ug ang anak nahiusa diya sa Espiritu Santo. Karon kay ang atong doktrina sumusunod man ta og nag-ila sa pagkadios ni Kristo og nag-ila sa iyang
doktrina o pagtulunan sa kahulugan sa atong ngalan nga PBC nga usa diha ang pulong nga Kristyan, di unsa ba ang doktrina nga gitudlo ni Master diha nga naa natudlo sa atong Ginoong Kristo kung hisgutan nato ang amahan ug ang inahan isip atong ginikanan ingon nga kita mga anak bradon, giun sa pagtudlo ni Master ipasubay sa gitawag og pagtulon-an ni Kristo. Ang usa sa tudlo sa atong magtutudlo, Master Reverend, nga kinahanglan ng mga kabataan motahod Dios ginikanan. So mao pud ni ang tudlo sa atong Ginoong Kristo nga nakasulat sa Biblia. Basahon ako sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church sa Mateo kapitulo 19 atong pagabasahon. Ining maong version sa Biblia. 19 nga kapitulo bersikulo 19 gingon, tumahod ka sa imong amahan og inahan og higugmao ng imong silingan sama sa imong kaugalingon. Oh, kitaon mo, tumahod ka sa imong amahan ug inahan. Mo nay doktrina ni Kristo nga gipanudlo sa kang Master nga katumanan sa Espiritu Santo busa kana nagpatawag diha kami og PBCM sa pagtudlo ni Master kay ang Kristohanon nagsunod sa doktrina utuluhan ni Kristo ug nag-ila sa iyang pagkadiyos. Pagtahod man sa amahan ug inahan. Pagtahod ba nga pagsunog na? Tahod ba na? Dili. Oh. Mo kana na hain pa ang dugang payag nga kung mutahod man, Brother sa amahan ug inahan ang mga kabataan unsay makuha sa kabataan nga nagtawd sa iyang amahan ug inahan. O mataas ang ilang kinabuhi reb ug natay prohiba ni ana. Mubasa tag kining ang Biblia nga may tatak SDA kun Seventh-day Adventist Church Holy Bible dinhi sa Episo kapitulo 6 bersikulo 1 unya ngadto sa 3 mo kini ang atong babasa. Kamong mga anak, kinahanglan managsugot kamo sa inyong mga ginikanan diha sa Ginoo kay buhat kini nga matarong. 2, tumahod ka sa imong amahan ug inahan, kini mao ang nahaunang sugo nga may saad. 3, aron magamauswagon ikaw ug mataas ang imong kinabuhi dinhi sa yuta. Oh, nakita nato mataas ang kinabuhi sa mga kabataan nga magtawd sa inahan o sa iyang amahan. Pero gibali nila ni Crisanto Ercilia o uban pang apo ni Tupila Cabusas o mismo sa iyang anak mismo nga nag-alirong. Imbis sila mo'y mutaas sa kinabuhi kay pagtahod. Mutaas pa bang ilang kinabuhi nga gisugba man nilang ilang inahan o ilang apuhan. Di pamubuhin nun ang kinabuhi. Wa na gid hinoy kinabuhi. O tanawa, kung nituman pa sila sa mga pagtudlo ni Master kung tinuod silang membro. Busa mo na nga, kitsa may muangkon ana. Ikaduha, ila na ng kabubuton. Bulag na sa PBC, kagani sa maong panghitabo. Wala ka na sa barangay San Antonio, San Misamis Oriental ang insidente. O dili, dito sa Baliwagan, Balingasag, Misamis Oriental. Alas 2 sa kadlawon, atong Agosto, Pitsa 26, na kitsa may magbanlong nila, na nagpalayo man sila. Sila ra ang makaluwas ato ang mga apo o ang iyang mga anak. Pero kay ang mga anak o ang anak nabuang man uban sa iyang anak nga kibali iyang lola si Tupila Cabusas, sila naman ang naghukom. Mo kanang matinaw nga masayran. Nga karon, busa ang amahan ug ang anak na yusa diya sa Espiritu Santo, dili nato makita ang daotang buhat si Kristo. Bisan pa ang amahan, kinibang pagtawod sa anak mutawad sila sa ilang amahan ug inahan. Nabapod ni sa panahon sa amahan nga mao siya sa Daang Tugon, Brother Ronald. Naagid ni sa Daang Tugon, Reverend, ang puriba atong pagabasahon dinhi sa Biblia nga may tatak SDA kon Seventh-day Adventist Church Bible dinhi sa nakasulat sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 12 ug atong i-plus sa screen. Tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan aron magahataas ang imong mga adlaw sa yuta nga gidahatag kanimo ni Hiuba nga imong Dios. Oh, mahataas gapon ang kinabuhi pagmutahod ang mga kabataan sa ilang amahan ug inahan. Muni ang doktrina sa pagpanudlo ni Master diin ang amahan ug ang anak na yusa diya sa Espiritu Santo. Kining mga pagpanudlo makita gapon ang pagpapatahod sa mga bata nga tahuro nila sa pagtudlo ni Master og sa among pagpanulo sa mga ginikanan, lalaki man og babae. Mo kana ang angay na ahay mang dautan yana kung kini mang pagtudlo Ha? Na ikaduha,
sa tinuod kinsa gyud ang espiritu nga nisanib ni Crisanto. Kay kung pangutanon si Teopila, kinsa may imong master, kinsa imong gituan, Master Tomas din Senior, ingon man si Crisanto, dili man na mao. Aber patubagon tang Biblia. Do na bay mabasa sa Biblia nga gisaniban sa espiritu, pero mailhan kay ang espiritu nga kung musulod diha ang iyang tuyo nga iadto kag kalayo, Brad Deber, nabasa sa Biblia. Oo, Reb, atong pagapribahan, mugamit ag Biblia kining may tatak SDA kun Seventh-day Adventist Church. Dinhi sa Marcos, Kapitulo 9, unya, versikulo 17, ngadto 18, unya, ikama nato sa 21, ngadto sa 22, Reb. Mao kining atong mabasa. Og kaniya, usa ka tawo sa panon mitubag nga nag-ingon, magtutudlo. Ania gidala ko kanimo kining akong anak, kay kini siya ugod aduna may espiritu nga makapaamang. Busa makapaamang din ng espiritu nga naa sa iyang anak nga gidala niya dito kang Hesukristo, Brad Deber. Nya sa bersikulo 18 nagaingon ini. Ud kun kini siya abuton na gani niini, bisan diin siya idakdak niya sa yuta, ug mubula ang iyang baba, ug mukagot ang iyang mga ngipon, ug mukiwi ang iyang kalawasan, ug gihangyo ko ang imong mga tinun-an sa pagpagula unta niini, apan wala sila makahimo. Matud pa samahan. Sa to pa katud ang mahugaw nga makapaamang nga espiritu, ug masudlan day kaniadto, mukagot day ang mga ngipon niadto, mubula pud ang Baba. mga baba niya, idakdak siya pud. Kadto si yuta. Oh. Ni antong sistema sa espiritu nga gisanayban ang maong bata. Ipadayon na to, Reb, dinhi na sa 21. Mo kini nga atong babasa. Ug si Jesus nangutana sa amahan niini, unsa na kadugay ang iyang pagkaingon niini? Siya mitubag nga nag-ingon, sukad pa sa pagkabata. Dayon sa 22. Ug sa masubsob, ginatukmod siya niini ngadto sa kalayo ug ngadto sa mga tubig aron sa pagpatay kaniya. Apan kun aduna may arang mo mahimo alang kanamo, kaluiin taon kami ug tabangi kami. Atong nakita nga ang maong espiritu, brethren, pag nisanib na dito, idakdak ang maong bata. Unya, mangagot ang ipon, dilabihang isuga ba? Unya, ang tuyo atong espiritu nga dautan, iadto siya sa tubig, o iadto sa kalayo. Busa, buluhaton di ay sa yawa o dautan, nga patyon ang tao, iadto sa kalayo. Busa, klaro nga dili si Master Bradron. Ang nisulod ni Crisanto Priscilla base sa atong napamatud-an sa Biblia, kay ang mubuhat na espiritu mang dautan nga itukmod ka ngadto sa tubig ug itukmod ka ngadto sa ginatawag og kalayo. Busa mo kana ang pagpatinaw sumala sa atong nakaplagan nga nakasulat sa Biblia. Busa mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, nakapakatinaw sa among mga pamahayag nga kung unsa di ay ang pagtulon ang PBCM sa ato nang gipakita, nagdala kini sa Christian ug naa ang mercy kaluoy ug ang Christian nagsunod sa pagtulunan ni Kristo katong mga doktrina niya na, pero ang among pagka-Christian nanami sa mensahe sa pakigdait sa wali na sa balita sa Espiritu Santo, kay gitagna na nga mawala patong pakigdait sa wali sa mensahe nga Kristo. Og atong nakita nga ang mga pagpanudlo ni Master gibasi sa Biblia, mga pagkamatarong sa ngalan palang namo daan nga PBCM, naa na ang pagdepensa nga gipahimo kami nga matarong. Og hangtod diha ang among ikalagad kaninyo, ug sundan lamang ninyo kami sa uban pang natong mga pagtun-on niya, aron dili ka mo mahigawad ug makawang sa uban pang mga pagpasabot namo sa maong pagtulunan sa among baruganan. Miabot na mga oras, sa ngalan na lamang sa magtutulo, Master Tomas D. Eugenio Senior, kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, sa ngalan sa kauban nga Evangelista o Ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba. Ug kiniusab si Brother Ronald Canyaban. O kiniusab ang inyong igsoon evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod gayon, sa samang takna o samang istasyon. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw.